Gidagsa ang bata sa Comelec Talisay City sa unang adlaw sa voters registration. Si Chona Carion sa report. Hanggang sayo pa lang taas na ang linya sa mga mulupyo sa dakban sa Talisay aron magparehistro. Pahimutang gyud ang pag-entertain sa mga tao ug gipahinumduman sa pagtuman sa social distancing aron kalikayan ang pagkatap sa COVID-19. Gi-require sa Comelec Talisay ang mga gustong magpa-register nga mag-online appointment. Mutagad lang sila og mga walk-ins kung kini senior citizens, PWDs ug mga buntis. Matag adlaw, usa ka gatos ka mga tawo nga magparehistro, mag-process sa correction ug transfer ang giatiman sa Comelec. 70 ka mga tawo gikan sa online appointment samtang 30 ka walk-in. Hangyo lang nato sa katawhan nga mo observe gyud ta sa atong physical distancing, no, social distancing. Unya magdala sila ballpen nila ha. Unyang online appointment nato. Mato ni Attorney Escobar Gallardo nga adunay mga forms nga giapod-apod sa kabarangayan aron ang gustong magparehistro, mag-fill up ng daan aron hapsay ug mas paspas na ang pag-abot sa buhatan. Ang dakbayan sa Talisay adunay 130,172 voting population. Uban ni Rinanti Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.